Usa ka giingong religious group sa Manay, Davao Oriental ang ginatun-an sa kapulisan nga pasakaan og kaso human gibabagan ang dalan nga may resulta sa pagkatanggong sa pipila ka mga motorista. Ani ang report ni John D. Esteban. Ginatun-an karon sa kapulisan ang pagpahamtang og kaso sa 11 ka tawo nga miyembro matud pa sa usa ka religious group sa barangay San Ignacio, lungsod sa Manay, Davao Oriental. Human nga gibabagan ang dalan gamit ang dagkong krus ug ubang gamit adlaw mismo sa Pasko, December 25. Ang resulta natanggong ang mga motorista. Ang una nilang lagay ng mga religious paraphernalia, ma'am, hindi talaga makadaan yung mga motorista because nag-encroach talaga siya sa kalsada, ma'am. We are currently reviewing for cases to be filed against them. Sa pagsuta sa kapulisan, buot lang matud pa sa grupo nga gitawag og Iglesia ni Senior sa pagpanguna sa ilahang leader nga si Bienvenido Blessing Senior nga ipaabot ang mensahe sa katawhan nga hapit na ang katapusan sa kalibutan. Ang ilahang gibabagang kalsada doon ramatod pa sa ilang simbahan. Nasayran sab nga ang mga miyembro sa grupo magparyente. Una na matud pa silang gihangyo sa mga motorista nga hawanan ang dalan apan wala na minaw. Hangtod sa ang kapulisan na ang mihangyo kanila. Pinakausapan po natin ng maayos sila, ma'am. At nakinig naman po sila. Voluntarily po nila sinabi yung mga nila, ma'am, mga gamit. Pinasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang maong grupo. John D. Esteban, 1 Mindanao.